Ayong gabi kaninyong tanan o sa ato mga kaigsunan karon nga nisunod sa ato ang Facebook Live. Karong Domingo sa akong giingon ganina ato usab pasidunggan si San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga kaparian. Ni Santos kami sa ato silang i-appeal at tanang pari ato iampo, tanang diocesan o religious priests. Ato usab iampo ang tanang pari, labi na nag-alagad diha sa mga parokya, ang mga masakiton, katong gikapoy na, o katong tanan nga nabiktima ni ining COVID-19, o katong nangamatay, no, tungod ni ining COVID-19. O ato iampo ang tanan nga kanunay nga nagserbisyo diha sa ilang ministry. Sa atong unang pagbasa, ang mga taga-Israel nagbagulbol kang Moises o kang Aaron tungod sa kagutom nga ilang nasinati diha sa taliwala sa desyerto. No? Apan ang Ginoo nagtubag sa maong ilang gikinahanglan. Gihatagan sila og pan og karne sa Ginoo. Gipaulanan sila no og pan. Og niadtong dapita si Moises niingon nga kining pan no o karne gikan kini sa Dios nga mao ang atong Ginoo. Mao kadto ang pagkamatuod nga siya gayud ang Ginoo ang atong Dios. This time of pandemic siguro kita makarelate ni daghan ang gigutom, no? Daghan ang nanginahanglan og pagkaon. Siguro ang ubang tawo nagbagulbol usab, no? Kanus man ni mohunong Ginoo, ano? Kanus man ni mawala ning maong pandemic. Kinsa man ang mutabang kanamo, especially og na ay lockdown, no? Kinsa may muhatag kanamog pagkaon, no? Makigsunod ka diha ni Kristo, ang Ginoo naghatag og pagkaon sa mga Israelita. Mausab kini sa atong panahon karon bisan daghan nga kalisod apan nausab na ning kamot aron mo tabang, no? Gani ang ato ang diocese, ang atong parokya na ning kamot, no? Pagtabang ni adtong mga nabiktima, no, katong mga tawo nga napiktahan nini maong pandemic. Daghan usab ang mga tawo nga naningkamot, no, aron makapaampit sa maong grasya. Atong hinumduman nga ang gihatag sa Dios nga grasya kanato is enough for us. Enough for us to share this with others. But sometimes sa atong kinabuhi usay maglisod ta, no, especially og igo-igo rang grasya marag maglisod ta og hatag og paampit ngadto sa uban. Sometimes mahimo tang selfish, no? Tungod kay di pud ta gusto nga mag-antos mawad-an, no? Apan kitang tanan anak sa Ginoo o giawhag nga mo paambit kayod niini ngadto sa uban. Sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo nag-awhag sa mga taga-Efeso nga kuhaon ang ilahang karaang pagkatawo nga maoy hinungdan sa pagpakasala, sa pagkadautan, o isulob ang bagong pagkatawo nga mao ang dagway sa Ginoo, ang dagway ni Kristo, nga mao kini ang pan nga maghatag, no, o kinabuhi ngadto kanila. Mao kini maigsoon ko diha ni Kristo, ang usa ka tawo mahimong tinuod nga Kristiyano dili tungod sa kataas sa pagampo, sa kadaghan sa pagampo, kundili sa binuhatan, kundili sa pagkinabuhi diha subay sa kabubuton sa Dios. Apan kini atong mahimo o mahimong posible kini pinaagi sa grasya o kusog nga gikan sa Dios. That is why og nagkinahanglan tag pagkaon sa ato ang lawas, kita usab nagkinahanglan og pagkaon sa ato ang kalag. Food for our soul, nga maoy mo sustain kanato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Mao gani nga sa atong ebanghelyo, si Kristo iyang giingon, siyang kaugalingon nga siya mao ang pan sa kinabuhi. Siya ang pan nga gihisgutan. Siya mismo iyang kaugalingon. Siya ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang muari kaniya, ang muari kanako dili gayud gutomon, ug ang mutuo kanako dili na gayud o hawon. Sa ato apa
Kining paghandom nato sa pan nga ato ang madawat diha sa Santos nga misa, munang ang pari mo ingon kini or ang lawas ni Kristo, tubag kitag amen, no? Kini nagpasabot nga samtang sa atong paghimo sa atong pagdawat niini, kita unta mamahimo unta or mahisama usab ni Kristo. Sa matag higayon nga kita mukalawat, mudawat sa pan nga mao si Kristo mismo, ato ang paningkamutan nga kita usab mamahimong sama ni Kristo, nga ni atiman sa uban, ni alagad sa uban, nga andam nga mutabang sa uban, ilabi na sa mga kabos o sa mga gigutom. Kung ato ang pagdawat sa lawas ni Kristo walay epekto sa atong kinabuhi, mahimong meaningless kini kanato, no? Mauna nga sige ra tagdawat apan unsa man ang ato ang klase sa kinabuhi ang ato ang gipuy-an, no? Mao kini ang awhag kanato nga mas importante nga ato ang ma-embrace ni og unsa ang kiniya ni Kristo aron spiritually kita manarish, no? Nga mao kini ang importante usab sa ato ang kinabuhi, no? Mao ni makigsunon ko diha ni Kristo atong paningkamutan nga mahimo tang instrumento diha sa pag-address especially sa kagutom nga na-experience karon sa ato ang mga kaigsuonan, bodily and spiritual hunger. Ug usab ato ang paningkamutan nga mahimo tang partners of God in addressing and in helping our brothers and sisters. And let us be partners of God in satisfying the body of Christ nga diha atong madawat sa santos nga Eucharistia pinaagi sa mga pari. Amen.